matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Huwebes, pitsa 14 ni buwan sa Agosto ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonay B. Ang matod sa hanay sa balita sa Alas 7. Og karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, 19 ka kompanya nagtanyag og mga trabaho alang sa mga batanon atol sa Siao Opportunity Bazaar. Resolusyon nga gasuporta sa Anti-Bullying Act giduso human sa insidente sa pagpangdagmal sa usa ka bata sa Barangay Maria Cristina. Sa kauluhan Senado, gipalig-on na ang reso nga nagtumo nga himuong bukas ang proseso sa pagsusi sa 2026 National Budget. Crime rate sa nasod miubos og 7.75% sugod sa Agosto 2024 hangtod sa Hunyo 2025. Special team sa inspektor magpahigayon og assessment sa 15 ka mga kontraktor. Sa gawa sa nasod, Trump og Putin magpahigayon og pakigpulong sa Alaska ugmang adlaw. Balita sa kinabuhing Kristohanon, 4 sa 5 ka mga kanasuran nga adunay pinakadaghan og populasyon gikatahong naglotos og mga Kristohanon. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gitanyag sa Siao Opportunity Bazaar ang sobra usa ka gatos ka mga trabaho, training, scholarship, livelihood program, edukasyon o uban pa alang sa mga kabatan-unan nga fresh graduates nga mga estudyante og out of school youth. Tinguha sa programa nga mahatagan o kahigayunan ang mga kabatanunan sa Iligan pinagi sa pagtubag sa ilang panginhanglanon sama sa skills og trabaho. Diin, ana sa 19 ka mga kompanya ang nagbukas og trabaho alang kanila. Usa na niini ang Triangle Outsourcing, Manulife, Iksa Steam, Limchik, Dole, Tisda, Fort Club sa City Agriculture, DepEd, ELS o daghan panguban. Sumala pa ni Nora F. Escorial, ang head sa Iligan City Youth Development Office, ICYDO, nga tumong sa ilang buhatan nga wala nay out of school youth sa Iligan og unya mahatagan og trabaho ang mga batanon. Mitanyag usab kon mipahayag usab siya sa iya ang dako nga kalipay kay unang higayon nga nagkahiusa ang grupo sa SK Federation og ICYDO. Kahigayonan usab kini alang kang Kent Vincent Sorban nga tagapugaan nga makakita og trabaho nga mamahimong makasuporta sa iya ang pag-eskwela sa kolehiyo. Mas sayon alang kaniya ang pag-apply o pagpangita og trabaho. Ang aktibidad alayon sa pagsaulog sa International Youth Day o Linggo ng Kabataan sang Kabataan 2025. Gipasaka sa konseho ang tulo ka resolusyon ni Konsehal Ramil Emburong nga gatinguha sa pagsulbat sa bullying incident sa Maria Cristina Falls Elementary School. Una,
usa ka resolusyon nga nangayo sa Iligan City Police Office ICPO sa paghatag og detalyado og pag-update kon og updated nga record bahin sa pagbuli nga gihimo sa tulo ka high school nga estudyante ngadto sa usa ka grade 3 student. Ikaduha, usa ka resolusyon nga naghangyo sa Child Welfare Division sa City Social Welfare and Development Office sa pagsumite og report kabahin sa ilang mandatory intervention program aron matabangan ang biktima og mga nagbuhat sa bullying. Ikatulo, usa ka resolusyon nga gapamatuod sa dedikasyon sa syudad sa pagpanalipod sa mga katungod sa kabataan o pagsuporta sa Anti-Bullying Act. Sa kauluhan, gipalig-o na sa plenaryo sa Senado ang Senate Concurrent Resolution number 4 nga nagtumong nga himuong mas malig-on tataw ang proseso sa national budget sa pamaagi sa pagpasar o balaod o pag-institutionalize o mapahugtan ang pagpatuman sa transparency ug accountability measures sa ilalom sa nasong resolusyon. Tanang dokumentong adunay kalabutan sa budget gikan sa mga balaodong pondo sa lain-laing ahensya resulta sa pagdungog record sa bicameral conference hangtod na sa pinal nga bersyon sa General Appropriations Bill ang kinahanglang mamantala sa mga opisyal nga website sa Senado ug sa Kamara ayha na isumite sa presidente. Tumong kon kinahanglan niining siguruhon nga bukas sa publiko ang mahinungdanong impormasyon aron mapalig-on ang pakiglambigit sa katawhan sa pagtuki sa 2026 nga national budget. Sa naasoy nga pamaagi masiguro sumala pa nga ang kada piso sa kaban ng bayan ang magamit sa insakto o nakahanay na nang daan sa panginhanglan sa nasod. Sumala pa kang Senate Committee on Finance Chairman Sherwin Gatchalian, kini mao ang sinugdanan sa gitawag niyang Golden Age of Transparency and Accountability. Gipamugos pa niya nga dili siya mutugot sa unsa mang dugang alokasyon nga isingit nga walay tin-aw nga basihanan og mamahimong susihon pag-ayo sa Senado ang mga hangyo alang sa confidential funds sa mga ahensya sa kagamhanan. Miubos og 7.75% ang mga gikataho nga insidente sa krimen sa Philippine National Police sugod sa Agosto sa nakalabing tuig hangtod na sa Hunyo sa kasamtangang tuig. Sa bahin sa nahimong pasiunang pahayag ni PNP Chief Police General Nicolas Torre III atol sa pagsaulog sa 124th Police Service Anniversary sa Camp Crame, gibutyag niya nga base sa datos nga adunay kinatibuk ang 177,235 nga natahong mga insidente ang PNP kumpara sa 196,677 ka krimen niadtong 2024. Sumala pa ni Torre, kini ang pamatud lamang sa ilang epektibong pagpatuman o pagpahigayon og mga anti-criminality operations o mas gipakusgan usab ang police visibility sa nagkalain-laing bahin sa nasod. Gawas nini nakalatid usab sa datos ang 153,609 ka mga gipahigayong operasyon sa Philippine National Police sa ilalom sa ilang kampanya kontra illegal nga droga gikan sa tuig 2022 hantod sa tuig 2025 nga mao'y nagresulta sa pagkasikop sa kapin 190,568 ka mga individual. Kalabot paghapon sa ilang operasyon dili moubos sa 54.6 bilyones pesos ang kantidad sa mga ginadiling droga ang nasakmit sa nasudnong kapulisan sa ilaang mga napahigayong anti-drug operations. Samtang gibarugan usab ni Torre nga padayon nilang pagatarungon ang ilang presensya o bisan sa ilang gigamit nga mga estratehiya sa mga operasyon aron makasabay sa paspas nga pagbag-o sa estilo sa pagkuyanap sa krimen sa nasod nga Pilipinon. Kung nagmugna na ang Department of Public Works and Highways, DPWH o special team sa mga inspektor aron magpahigayon og assessment sa mga
flood control project sa nasod nga gihuptan sa 15 ka mga kontraktor. Ang 15 ka mga kontraktor ang gitumbok ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga nakakuha sa 1/5 sa 545 bilyones pesos nga kantidad sa mga flood control contract nga unang gihatag sa nasoing opisina. Sumala pa kang DPWH Secretary Manuel Bunuan ang listahan sa mga proyekto nga ipailalom sa assessment ang gipili gikan sa uban pang proyekto nga nasugda na gikan niadtong nagsugod ang administrasyon ni Presidente Marcos. Pagpatinaw pa sa kalihim, tanang proyekto ang giila sa DPWH kung gilista sa DPWH kung asa sugod sa Hulyo 2022 hangtod sa Mayo 2025 ang adunay kinatibuk ang 9,855 ka proyekto nga nakompleto. Lakip usab sa listahan mao ang analysis nga gihimo nini aya na hingpit nga ipadala sa Office of the President. Sumala pa ni Bunuan, bisan adunay nahaunang assessment sa mga naasong proyekto, magmugna paghapon ang ahinsya og pipila ka mga special team gikan sa DPWH sa Central Office og i-deploy sa mga rehiyon og distrito aron magpahigayon og inspeksyon og assessment. Ang master list nga isumite sa Presidente, sumala pa niya ang kasamtangang kasagarang basic information mahitungod sa flood control project lamang ang unod sama sa lokasyon, time frame aron makompleto ang proyekto, implementing contractor ug ang kantidad sa kontrata. Unang pagabuhaton sa mga inspecting team mao ang field verification. Giklaro ni Bunuan nga kinahanglan ma-verify una ang tanang nahisakop sa naasong proyekto aron matumbok kung tukma ba ang natapos nga proyekto base sa gikatakda sa kontrata. Ang mga napiling proyekto nga subling ipailalom sa assessment mao ang partikular nga gitumbok tungod sa sumalapay pattern sa presyo og scope nini base sa kontrata sa mga kontraktor. Dili usab isalikway sa kalihim ang pag-imbestigar sa uban pang kontraktor sa lain-laing distrito sa nasod bisan ang papel sa mga DPWH officer sa lain-laing rehiyon og distrito ang pag-asosihon usab sa naasoing panel. O karon sa balita sa gawa sa nason, magpahigayon og pakigpulong si US President Donald Trump ngadto kang Russian President Vladimir Putin sa Alaska ug mga adlaw Agosto 15. Ang pinakaunang pakigpulong human nga nahimong presidente si Trump sa nasod sa Amerika. Sumala pa sa Russia nga tungod sa border sa duha ka nasod, sakto ang Alaska isip lugar din na magpulong ang duha ka leader. Dugang panini nga gilauman sa Amerika nga mamahimong malampuson ang pakigpulong nila ni Putin. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gikataho nga 4 sa 5 ka mga kanasunan sa tibuok kalibutan nga adunay daghang mga populasyon ang nataho nga nanglotos og mga Kristohanon. Ang nasoy mga nasod mao ang China, India, Indonesia ug Pakistan nga nakataho og mga kaso sa Kristohanong pagpanglotos. Ang naasoy mga kanasuran usab ang nasa top 15 sa Open Doors World Watch List for 2025. Nga doon ay mga kaso sa pagpanglutos sa mga Kristohanon. Tungod nini, nakaapekto ang mga kaso sa pagpanglutos ngadto sa pagpanginabuhi sa mga Kristohanon. O karon sa kahimtang sa pagbanabanat sa dagan sa panahon, ang hanging habagat pareho makaapektar sa nasod nga Pilipino. Ang Metro Manila, Ilocos Region, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga, Zambales, Bataan, Pampanga, Tarlac, Bulacan, o Davao Oriental o ubang bahin sa nasod ang makasinati gihapon o madag-umon nga kalangitan karong adlaw. Inubanan sa patak-patak ka mga pagulan kini epekto sa hanging habagat. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 25 ug ang kainiton musangko sa 33 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:42 ug mosapon niya sa alas 6:19 sa sayong takna sa kagabihon. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang buktong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor
Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristiyanon, pitjan sa balita lokal, Coney Island, sa atoy station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong ka-isar kabisaya, Nonibi. Magpasalamat og moingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.